Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Wala miuban sa tigil-pasada ang mga PUV drivers sa Butuan City. Apan pipila kanila na nawagan nga munaog na sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Bisa naglisod na matud pa sa pagsaka sa presyo sa lana, mas gipili sa mga PUV drivers sa Butuan City nga dili misalmot sa tigil-pasada adlong Lunes. Sumala sa taxi driver nga si alias Jonathan, maningkamot na lang una daw siya sa pagpamasada. Nag-anto sa lang daw sila karon. Apan kinahanglan daw nila ang ayuda. Nanawagan sab siya nga munaog na sa pwesto si PBBM. Samtang ang trabahante nga si alias Dodong nadismaya na sa kakulang daw sa aksyon sa gobyerno. Dili na daw masabdan ang mga lakang sa gobyerno. Busa na nawagan siya nga maundang na ang pagtaas sa presyo sa lana kay apektado na gyud ang tanan. Sa karon misaka na ang kapingatos og misaka na sa kapingatos pesos ang presyo sa kada litro sa gasolina sa Butuan City. Samtang mas taas ang presyo sa diesel nga lapas na sa 120 pesos ang litro. Tama, sir, oh. Wapon may income. Aha. Bisag wala, igo-igo ra gyud ang mong partipaita gyud. Nagwantar gyud. Kani si Marcos nga ipakanaog na yang pagka-pwesto kay siya may hinungdan na naglisod sa Pilipinas. Wala na nga atong panawagan nga di na mataas. Para kita pud nga nagtrabaho di ta may piktaran.